More sa gabi. Thursday Tambayan. The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. More sa gabi. Thursday Tambayan. What's up, madlang people? 9:20 na. And it's time for us to, you know na. Bitaw. It's time kay kuan man gyud tugnaw ang panahon. Medyo let's warm it up a little. Just, you know, just the two of us. Bitaw may man ang kuan kanang naalang ka diyan, naka-relax lang ka and then maminaw ka sa mga guests sa every Thursday, di ba? Kabuluman mo sa mga guests dani, no? Mga panggiitan, mga hot, sexy, game na game. Lain-lain og level sa mga game. Basta kay importante mo play. Ang mga nagulat diya karon ha, parang advice sa inyo, ayaw kayo ninyo ipaklarong manyakis mo, ha? Ano ba ginauban nga grabe? Kung makabalo lang iyang mama nga sige kag kuandanhi, nya gareklamo day ka sa atong mga guest. Gareklamo ba di na siya mo satisfy mga higala? Reklamo na siya, di man niya gaansiran akong kuan lagi. Sabi na imong question nga. Over naman sa gayo. Kalma lang na. Gusto ka nga mahadlok ng mga babae mag-guest danhi kay tungod nimo. So, kalma lang ha. Ayaw ipakita. Ayaw ipaklaro ang atong pagka-horny. So, sabi nga ng patalastas kanina, rated SPG po ito mga mila. So katong mga 17 years old and below, please, tulog na mo. Pamina na mo sa inyong mga MP3, may pagtanaw na mong TV dito sa inyong kwarto, sulod na mo kao. Katong mga adults na diyan, pwede mamina, ikuan bi, parang i-headset na lang nabi para kamure makadungog. Ayaw kay pakusgi, madam. Kay ang bata, basin makasabot, you know na. Linghod pa kay na siya kuan, madam. Pahinugon sa nato, ma'am, mga dito na sa mga 18 years old, ha? Mga 16 years old diha nga mahilig og dangin na ninyo inyong bisyo ba kay way kalambuan na. Pag mag-study mo ron, kaw. Study mo, ka. Bitaw. Anyways, tonight mga pamilya, makauban nato ang Ellen Adarna ng Mindanao. Nani siya yung mga pictures nga feeling na kumurag siya rin naka-dare ba? Iya po yung gipublic sa iyong Facebook. Ay, ragyod ni. Yan na siya kailan na ako. Nga iya din na uyab sa una, OMG. Di lang ko mag-tell kung kinsa basta kay gwapo, macho, and very, very papable. Letter J ang iyang kuan. First name. Naminaw siya karon nagkatawa na turo. Pandamay! Bitaw. Sa mga ready na maila-ila ang atong guest for tonight, ani ana. Tawagon na nako. Pagkuan sa paliog ko pagsuot sa og something. Sabi kasi niya, iyan ang i-reveal ang hubad na katotohanan.
hubot-hubad na katotohanan. Reveal na niya tonight, mga pamilya. Ako sa siya ipailis ha, kay para ma-ready na ko siya. Kaya para di ko ma-distract. Ladies and gentlemen, please welcome si yang tinood nga ni Richelle. Pero let's call her Cheche. Hello, Che! Hi. Gabi. Ay, Ingon palang daan, ulam na. Yummy. Maayong gabi idi ay sa mga mabugnaw nga mga tao karon nga gapaminaw. Painit ra sa ana niya. Relax lang. Relax lang mo, ha? Butangig R, Rachel. Hinahin nga ako. Down brownie. Behave sa... Behave sa brownie. Naminaw karon ang akong mga future nga mahimong guest, no? Silang kuan. Oy, nag-guest na nako si kuan Si kinsa? si Gel, nag-guest na nako ni, pero future nako naminaw karon future guest nato si Jayan og si Mariel. Hello. Ina sila kay kung unsa na akong may question sa imo, i-try niya kung kaya ba nimo kay ikaw na ba ang standard din pagkahuman-an. Kaya. Asa man ka karon? Actually, na ako sa malayong dapit sa Mabugnaw. Sin? Ano sa kalayo? Layo kaayo biyahe iyon mga 4 hours? 8 hours? Ano? O, kanang gispisos na langit na. Sin? Oo. Kagana good. Ikaw rin sa diha? Ha? Oo, ako lang usa. Nag-inusara sa Mabugnaw dapit. Easy lang. Sorry kaya wala ko diya, Busy. Sorry kaya wala ko diya, ha? Kaya pong kadiring lugar, Anyways, unsay mo gisuot? Kanang, nagsuot lang ko kanang tabon lang gud sa dapit. Kanang hinahin sa nato. Unsay imong gitabon kanang Scotch tape or Band-Aid? Band-Aid. Band-Aid ra, my goodness. Para madali-dali dayon unya. Nay nangutana, how old are you daw? Ay, tigulang na ko. With age doesn't matter. I'm 27. 27, di alata sa picture. 14. Dili kayo. And then, kuan daw kaning, dugay na ba daw ka magsigi og kuan? Model? Dugay na since 2013, 14. Ang imong pag-model, ingana na gyud? Ay, dili jud ang starting, dili jud ingon ani. Napakoy sinina, kadugay sinina. Ayan! Ano man ang ingana man na? Ano ingana man na? Ang unsa, ang ingon. Anong sa una, naisan niya, karon wala na? Hinahinay man. Ano man jud na, hinahinay yun sa... Grabe ka, ha? Pero na-dare jud mo di ay. Ay, uuwi. So, okay ra sa imong boyfriend? Okay, supportive man siya actually. Ana man na siya, okay ra man daw siya kay magtan-aw ra man sila. Siya kada tilawan, ang uban gatan-aw ra. Okay ra, basta dili lang tilawan ang nakahain na sa hapagkainan. Anyways. Karon ready na ba ka sa atong mga pangbuhaton tonight? Ready na. And then, Ready. nabakay kuan diha, nabakay mga friends diha nga nag-atang na diha sa imong kuan. Mga Ay, nag-text. oo. Ay, oo, naa sila sa Cagayan karon sila Dindos, Dindo Costello. Wait lang. Hindi na sila i-great. Hindi na sila i-great kay para kuan, para kuan gyud ka ng special gyud, di ba? Save the best for last. Maglami paglas. Unsa imong work karon? Na kay work or unsa imong kabilinggan mga activities karon?
Ay nakoy work. Accounting in charge ko sa isa ka company pero di lang nako i-mention ang name. Accounting. So, meaning accountant ka? Dili na. pa? Magkuhan pa ka for CPA. Oo, yes. So, na mo yung ginaim. Grabe, Ay, kuhan, Di lang pala sa ganon yung pagtanaw sa mga tao, uy, kanaraman, model-model mo siya, uy, di man di. There's more. But wait, there's more. Yes. And then, unsa yung mong gi-expect sa tonight? What do you expect nga may tabo? Ang gina-expect na ako nga malipay ang tanan. Labi na ang lucky. Then, kuhan siya kanang, always ka ba kaning, always or ba ka game kung mag-storya about love and sex? Oh, yes. Game na game or game lang? Game na game na game na game. Oh! Yes! Sayo sabi, pwede mo twerk. Like an earthquake. Yaw. Ay, favorite nga song ni DJ Tiny kung kailak ka. Basin idol po ganiya na. Di lang ko sure. Lang ko sa iya ha. Ayan! May na siya mo play sa mga songs, na mag-bounce. Napun, basta. Anyway, sa atong pagbalik, sugdan na nato ang first round. Okay lang? Okay lang kayo. Sige, ang first round muna siya ang easy round. Which is, na yung mga napulo ka buok mga kanta? Napulo ka questions. Okay. And then, random na siya, may tabo. And then, all you have to do is say stop kung gusto ka mo stop. And then, kung unsa nga question ang imong matungnan, mo yung akong ipangutana. And then, kung makuha na nimo, mo proceed din ta later sa medium round, which is the second round. O napulo gihapon ka na ka-question. Pero before ta mo-proceed sa medium round, we will ask you sa tanan nga mga nag-comment sa FB. Katong imong picture dito nga akong gi-post. Tapos naay nakabutan dito nga i-comment i-comment diri ang inyong mga original hot seat questions. So isa-isaon na to. And then kung makaya nimo ansiran. Kung dili okay ra pod, no? Pwede ka mo pass. Pero I'm sure wala kay pass karon kay game naman ka kay. Wala uso dito ko ang pass. Ayan! So, sa next na dayon ang atong final round, which is the hard round. Mo na yung favorite, di ba? Oh, yes. And then, sa last part, before ka mag hard round, ato sang ipangutana sa inyo ang ilang mga pangutana sa dinhi sa ABS-CBN mobile number. Sa gusto mangutana kang Cheche, dili ni siya si Cheche nga akong girlfriend ha. Si Cheche ning nga Richel. Si Cheche nga Richel ni siya. Kaning kung gusto mo mangutana, butang idea. Hot seat Cheche. Again, hot seat Cheche, space ang imong pangutana sa iya. I-send ka na sa ABS-CBN mobile number 0937-3731-674. Huwag ato nang ipangutana before the final round. Mubalik sa mga milya kay ako sa ni siyang ipaginawa ka dyan tapos ipatrapos na nato kung unsay dapat.